Welcome to my YouTube channel. Please subscribe. Mauna ang mga kahoy. Mauna ang kahoy. Ilang gigamit sa pagsunod. Mauna ang ilang lutoanan, guys. Mauna. Lag na po ni, klaro na to. Laban mo na mo. Tina. Oh, biyahe botsoy. Lag na isang lag. Pag-isa. Ako nagdasinin na. Ay, vlog na po ni. Osan ni? Osa kahani ay butangan naman ni bugas. Sunod loto. May wifi nga. May wifi nga rin. Wifi na ada ang klaro pa tayo mo. Huwag man ang piso mo. Huwag. Vlog din na sila lagi tam. Vlogger na. Mamukay Facebook. Wa ka piso? Facebook ba? YouTube ra. YouTube re mo. Oo. Naka kag viewers ya. Oo. Ha? Sila nakabuk yung viewers. 6,000 pa. Ha? Grabe viewers. Ah, Ang usa kay naban. ano na ban man? May violation. Iyo sa man, ano na revolution? Basta. Yun ako sa man ka. Ha? Inkaon. Hindi ka onog. Sumay ka mo. Gulaman man to. Ano yung gibaan man? Ang ilang itom nga iro sunod na ay puti. Itom nga iro sunod na ay puti. Litson na. Litson. Litson ni guys. Litson. Reserva na usa. Oh. Puro. Mo ubat puro. Mm. Wala siya to ya. Storya po yan. Litson baboy ni. This is Litson baboy. Ay, Litson meat. Ang olora. Ang lawas na. O saan ni? Kanon. Puso. Ang brown nga iro kay nagbihi o natulog na. Tara, vlog na po doon. Sila nakabuk viewers mo ya? 6,000 pa. Wapa ko sweldo. Baka kasulduhin ka naman. Kaya pa ko kabot 1,000 subscriber. O 1,000 followers. Eh na nga, please subscribe. Sabi nga na ko, please like and subscribe. Pero na ba nang ko sa paano mo account ya? Ang kaon ko kanang dili maayo nga pagkaon.
Hapit na ni maluto. Olo. Kani kaya panigilot to pahami. Nalutoon man na lutoon ang kanon. Ingon ta ka, this is, ano sa pangalan na niya? This is rice. Hello. Bahat na karang kanbi. Uy, kumayar ko. Aso man nga rin aso. Eh! Uwan ke, dali ke. Alin na ko. Ako yaki, alin na. Alin na kayo uwan. Thanks for watching.